Children of God, mga anak sa Diyos. Daghang tao karon naghunahuna nga ang Biblia daw murag nahulog lang gikan sa langit, no? Nga kompleto na daan. Apan ang tinuod nini kini niagi og taas nga maampingong proseso sulod sa simbahang Katoliko. Ang mga libro sa Biblia gisulat sa lain-laing panahon ug lain-laing mga tao nga giaghat sa Espiritu Santo. Sa unang mga siglo, wala pa'y usa ka kumpleto nga Biblia sama sa atong gigamit karon. Ang simbahang Katoliko mao ang nagtipig, nagbasa o nagila unsang mga sinulat tinuod nga inspired sa Dios o mahimong kabahin sa canon of the Bible. Ang canon nagpasabot sa official nga listahan sa mga libro nga giila sa simbahan nga pulong sa Dios. Ang mga councils sama sa Council of Rome, Council of Hippo, Council of Carthage, mitabang sa pag-finalize sa canon of the Bible. Mao nga ang Katolikong simbahan adunay dakong papel sa pag-compile o pag-preserbar sa Biblia nga gigamit usab sa daghang ubang relihiyon o sekta karon. Sa paglabay sa panahon, adunay mga grupo nga mibiya sa simbahang Katoliko, apan gidala gihapon nila ang Biblia nga unang gipreserve o gicanonize sa simbahan. Adunay uban nga nagtangtang pod sa pipila ka mga libro sama sa Deuterocanonical books. Apan daghan gihapon sa ilang Biblia gikan sa tradisyon nga gitipigan sa simbahan. Kini nga kasaysayan nagpahinumdom nga ang Biblia o ang simbahang Katoliko dili magkabuwag tungod kay pinaagi sa simbahang Katoliko gitipigan o gipasa ang pulong sa Dios ngadto sa kalibutan. Mao nga kada gamit sa Biblia sa mga taga-laing sekta o relihiyon ilamang ang kunon o dili nakapahimulos sila sa hinaguan sa simbahang Katoliko. Mga igsoon, ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa katapusang bahin sa ebanghelyo ni San Juan. Diin gihisgutan si Pedro ug ang beloved disciple o gipahinumduman nga daghan pa kaayong gibuhat si Jesus nga kung isulat pa dili na masulod sa mga libros kalibutan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, dili tanan masabtan dayon sa tao mahitungod sa plano sa Dios. Daghang tao karon ang kanaganing dali ra mainggit tungod sa social media o makita nila nga kalampusan sa ubang tao. Apa adunay mga mangutana nganong mas dato ang uban ug nganong masayon ang ilang kinabuhi. Napoy uban nga magkumpara sa ilang kaugalingon ngadto sa uban hangtod mawala na hinon ang ilang kalipay ug ang ilang confidence. Apan si Jesus nagpahinumdum kang Pedro nga ang importante mo ang pagsunod kaniya ug dili ang pagtan-aw sa uban. Ang matag tawo adunay lahi-lahing tawag ug misyon gikan sa Dios. Sa ebanghelyo nangutana si Pedro mahitungod sa pinalanggang tinun-an og unsay mahitabo kaniya. Apan si Jesus mitubag, "What if I want him to remain until I come? What concern is it of yours? You follow me." John 21:22. Sa binisaya nga hubad, kung buot nako nga magpabilin sidya hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo, sunod lamang kanako. Kini nga tubag ni Jesus nagpahinumdom nga dili kinahanglan ikumpara nato ang atong kinabuhi ug bukasyon sa uban. Si Pedro adunay kaugalingong misyon ug si Juan usab adunay lahi nga papel sa simbahan. Mausab kita nga adunay tagsa-tagsa katawag gikan sa Dios. Adunay gitawag sa kaminyoon. Adunay gitawag sa pagkapari. Adunay gitawag sa kinabuhing relihiyoso. Ug naa sad adunay gitawag sa simpleng matinud-anong pagpuyo isip Kristiyanos sa adlaw-adlaw.
Ang problema usahay mao nga sige kitag tan-aw sa kinabuhi sa uban ug malimot na hinuon ta sa misyon nga gisalig sa Dios kanato. Ang tinuod nga kalinaw makita dili sa pagkopya sa uban kundi sa matinud-anong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo alang kanato. Dili tanan masabtan dayon sa tao mahitungod sa plano sa Dios. Ikaduhang punto, aron mahibaw-an ug malamdagan sa kamatuoran sa balaang kasulatan, kinahanglan ang buhing tradisyon sa Katolikong simbahan. Ang simbahan adunay sacred tradition nga gipasa pinaagi sa mga apostoles ug unang Kristiyanos. Mao nga ang Katolikong pagtuo dili lamang nakabase sa sinulat nga pulong sa Dios, kundi usab sa buhing tradisyon sa simbahan. Ang Biblia ug tradisyon dili na sila kontra, kundi nagkahiusa sa pagpasa sa kamatuoran ni Kristo. Kini usab ang rason nganong importante ang papel sa simbahan sa paghubad sa Biblia aron malikayan ang sayop nga interpretation. Dili pwede nga personalized interpretation na lamang tanan. Dili pwede nga according to my truth na lang tanan. Kung hunsay haong para nako maunay maayo, dili pud na pwede. Kung walay giya sa simbahan, daghang kalibog og panagbangi ang mahimong mutunga. Aron mahibaw-an og malamdagan sa kamatuoran sa balaang kasulatan, kinahanglan ang buhing tradisyon sa Katolikong simbahan. Story time. Kaniadto, adunay mga Biblia nga nakagapos o nakakadena sulod sa simbahan. Yes, kung sa laing sekta o laing relihiyon ni nimo madungog, ang framing nila ani dautan kayo ang simbahang Katoliko. Mingunday na sila nganong wala man gipabasa sa mga ordinaryong tao. Then ipa-escalate yun na nila ilang emotion aron masuko ka sa simbahang Katoliko. Mao ni ang konteksto ngano. Ang konteksto baya importante kaayo. Konteksto mao yawi sa kamatuoran aron malikayan ang sayop nga pangatarungan. Tinuod nga sa Middle Ages adunay mga chained Bibles ginakadina aron protektahan ang mahal ug lisod himuong manuscripts nga Biblia gikan sa pagkawat. Remember, kaniadto wala pay printing press. Ang Biblia gisulat pinaagis kamot nga moabot usahay og pila pa ka tuig aron makumpleto. Ug tungod niini mahal kaayo ang usa ka kopya sa Biblia ug dili sayon para sa ordinaryo nga tawo nga makabato niini. Dili tungod kay gusto sa simbahan taguan ang pulong sa Dios, apan tungod kay limitado ang resources ug daghan usab ang dili pa kabalo mobasa niadtong panahona. Ang mga pare ug monghe mao ang magbasa ug magtudlo sa pulong sa Dios ngadto sa katawhan pinaagi sa homilya ug katekesis. Pag-abot sa printing press ni Johannes Gutenberg, misugod nga mas mudaghan ang kopya sa Biblia ug mas sayon kini moabot sa daghang tawo. Hangtod karon ang simbahan nagauhag sa pagbasa sa Biblia uban sa pagampo ug husto nga pagsabot. Ang tinuod nga katuyuan sa simbahan mao ang pagdala sa pulong sa Dios ngadto sa tanang tawo ug dili ang pagpugong niini. Mao nga kinahanglan nato sabton ang kasaysayan sa hustong konteksto ug dili pinaagi sa sayop nga information lamang. Konteksto mo'y yawi sa kamatuoran aron malikayan ang sayop nga pangatarungan. Ang pulong sa Dios usa ka dako nga grasya nga kinahanglan nato ampingan og paminahon adlaw-adlaw. Daghang balay adunay Biblia apan usahay mapuno lang kini og abog kay walay mobasa. Ang uban mahibalo mo post og Bible verse sa social media
Apan wala pod nagkinabuhi sa mensahe niini. Apan ang tinuod nga tumong sa Biblia, dili lamang aron mahibal-an kundi aron mausab ang atong kinabuhi. Si Saint Jerome miingon, ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Sa binisaya nga hubad, ang kawalay kahibalo sa balaang kasulatan, kawalay kahibalo usab kang Kristo. Mao nga kinahanglan, regular kita magbasa o mamalandong sa pulong sa Dios. Kung ato kining buhaton, mahimong mas lig-on ang atong pagtuo ug relasyon sa Ginoo. Ang Biblia dili ordinaryo nga libro kundi buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato karong adlaw sa matinud-anong pagsunod kaniya sumala sa tawag nga gisalig niya kanato. Dili maayo magsigi og kumpara sa inyong kaugalingon ngadto sa uban kay lain-lain ang misyon nga gihatag sa Dios sa matag tao. Pagpasalamat sa inyong mga gasa o gamita kini alang sa pag-alagad sa simbahan o komunidad. Ampingi ang inyong relasyon sa Dios pinaagi sa pag-ampo o pagpamalandong sa Biblia. Ayaw tuguti nga ang kasina o ang walay pulos nga pagka mausisahon makapalayo kaninyo gikan sa inyong misyon. Padayon sa pagsalig o pagka matinumanon sama sa gibuhat sa mga apostoles o sa mga santos. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.